sa mga iyahang nagigapos, dili siya motamay. Ang langit ug ang yuta nagadaig kaniya, ang karagatan ug ang tanan nga nagalihok diha kanila. Magluwas sa Sion ug magtukod mag-usab sa mga siyudad sa Juda. Magpuyo sila dito sa yuta ug manag-iya niini, ug ang mga kaliwat sa iyang mga sulugoon manunod niini, ug sila nga nahigugma sa iyang ngalan magpuyo niini. Ang Ginoo mamati sa kabut. Hi.